Nagpadayon si Jesus sa pagsulti. Ako ang tinuod nga punuan sa ubas, ug ang akong amahan mao ang ting-atiman. Ang akong mga sanga nga dili mamunga, putlo niya, ug ang matag sanga nga mamunga, pulungan niya aron mamunga pagayud ug daghan. Kamo, nahinluan na pinaagi sa pulong nga akong giingon kaninyo. Pabilin kamo kanako, ug magpabilin usab ako kaninyo. Ingon nga ang sanga, dili makapamunga kung dili magpabilin sa punuan. Kamo, dili usab makapamunga kung mubulag kamo kanako. Ako, mao ang punuan sa ubas. Ug kamo, ang akong mga sanga. Ang tao nga nagapabilin kanako, ug ako diha kaniya. Mao'y mamungag daghan, kay kung wala ako kaninyo, wala gayod kamo'y mahimo. Ang tao nga mubulag kanako, ibalibag, sama sa mga sanga nga ibalibag ug unya malaya, dayon tigumon ug ilabay ngadto sa kalayo aron masunog. Kun magpabilin kamo kanako ug tipigan ninyo sa inyong mga kasing-kasing ang akong mga pulong, makapangayo kamo kanako bisan unsa nga inyong gusto ug madawat ninyo kini. Kun padayon kamo nga mamungag daghan, daygon sa mga tao ang akong amahan ug pinaagi niini masayran nga kamo akong mga tinun-an.